Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus ug ang iyang mga tinunan miadto sa balangay sa Cesarea Filipo. Ug samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinunan, kinsa man kuno ako sumala sa mga tao. Mitubag sila. Ang uban miingon, ikaw si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon, ikaw si Elias. Ug ang uban pagayod miingon nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus pagpanugilon kambisan kinsa bahin kaniya. Unya gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinunan nga magantos pag-ayong anak sa tao gisalikway sa mga punuan sa mga Hudyo, ingon man sa mga kadagkuan sa mga pari ug mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Gisulti niya kini sa iyang mga tinunan sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipahilayo siya ni Pedro sa uban ug gibadlong. Apan miliso si Jesus ug mitan-aw sa iyang mga tinunan. Unya gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon, pahawa Satanas, ang imong hunahuna sa tao, dili sa Dios. Unya gitawag niya ang mga katawhan og iyang mga tinunan og miingon, kun buot ang usa ka katawo nga mahimo nga akong tinunan, kinahanglan kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. Kayang buot muluwas sa iyahang kaugalingong kinabuhi mawad ang Hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Mga kaigsunan, ang maanindot nga balita alang satong kaluwasan. Dahigon ikaw, Kristo. Sa makausapa, mayong buntag diha ninyong tanan. Ug greetings sa tanan nga niya karon dinhi. Salamat sa inyong pag-anhi labi na sa mga chikiting na niya karon dinha, no? Sa mga bata, no? Ayaw taon mo kan ha? Langas-langas kay dili pa kayo safety ang palibot. Pero welcome kamo, no? Welcome. Ug tumana ang sugo ni tatay ni nanay. Ayan. It's a Burr month, mga kaigsunan. Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. It's a Burr month, no? Ato na sa Facebook, sus Ginoo ko, starring na pod si Jose Marichan, no? No, sto misana siya. Well, di ta magkunana, di ko ta magdumili, di pay punta ni ana, no? Padumdum, pero basin ang atua, mas excited tang moabot si Jose Marichan, no, kumpara sa atong Ginoong Jesucristo. Mas excited ta nga sa ulugon ang o makigduyog sa mga kanta ni Jose Marichan, no? Na apan kita dili bitaw excited sa kanang gitawag nato Pasko, sa pagkatao sa manunubos. Yan, no? We have to check on that, no? Excited ka? Excited kita nga mangandam? Tutag Landers, tutag SNR, kapinan paggaysano metro, napay SM, tanan. Apan, pas hindi ta excited nga andamo ng atong kaugalingon diha sa taliabot nga kapaskuhan, December nga dahay. Mo na giipunting sa santos nga ebanghelyo nato karon, mga kaigsunan ko kang Kristo. Kay kita gipadumduman sa atong pagkamatuohon. Gipadumduman kita sa atong pagkamatuuhon. Mahibo manggod na hibaw-an nato apan wala kita makasabot. Nahibaw-an nato apan wala nato masabti pag-ayo. Knowing is very much different from understanding. Knowing somehow tuara siya sa sensation,
satisfactions of our eyes, satisfaction of our senses, knowing. But we fail to understand, no? Because understanding entails kanabitaw internalization of those meaning behind. Yan. So tanaw na to pag-ayo. Bati ko maupod na ang gipunting sa atong Ginoong Hesukristo sa dihang gibadlong niya si Pedro. Halipay siya, no? Nangutana siya sa iyahang mga tinunan. Kinsa man ako? Ingon sa mga tao. May nag-ingon, Ginoo, nga ikaw si San Juan Bautista nga nabanhaw. Doon na pagyoy nag-ingon nga ikaw si Elias. Doon na pagyoy nag-ingon nga usa ka sa mga propeta. Ayan. O si Jesus sa dugay-dugay na panahon nga mikuyog na diha kaniyang yang mga tinunan mingon, kamo diha, kinsa man ako alang kaninyo? Kinsa man ako alang kaninyo? Ug dili ni siya dili ni siya kinahanglan og taphaw nga pagtubag. Mahimong nahibaw-an nato ang ngalan, mahimong nahibaw-an nato ang kaparyentihan, mahimong nahibaw-an nato ang address. Apan kinsa sa tuod para nato? Kinsa siya tuod para nato? And I think those questions were not only for the disciples, but including us. No? Dili lang to sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo ni adtong higayuna, but the question still reverberates until now in our present time. Nakapangutana ta, no? Pila nakakatuig intahon nga nabautismuhan, nabunyagan. Unya diha sa kadugayan sa imong pagkabinunyagan, ngutana ta diha nimo, kinsa si Kristo? Kinsa ang Ginoo diha kanimo? Kinsa? And God is inviting us to a deeper answer, not only coming from our understanding but also coming from our heart. Kinsa siya diha nato ang atong pagkamatuohon. Pinalanggang katilingban sa Dios, di nato mahibulag ang atong pagkamatuohon sa matag adlaw natong kinabuhi. Mabitaw katong second reading really means a lot, no? Ang pagtuo nga way buhat patay, ingon pa. Ug depende pod sa buhat, no? Tuod na kay pagtuo unya na pa kay buhat, pero ang imong buhat dili haom sa imong pagkamatuohon, mas delikado na. Mao na niingon siya, pakit ako sa imong pagtuo ug pakit anta ka sa akong buhat, no? Pakit ako sa imong pagtuo nga way buhat ug pakit anta ka sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Miingon ang atong ikaduhang pagbasa. Kay ngano sa matag adlaw natong binuhatan, hinaot punta ang pag-ila nato sa Dios, ang atong kasuod kaniya, makit-an diha sa atong mga inadlaw-adlawng buluhaton. Ang atong mga gi-aspire, ang atong mga gidamgo, ang atong mga plano, hinaot punta, mahimong hulagway sa atong pagkamatuohon. Dili gid na bulag mga kaigsunan. Makaingon kita, muingon kita nga mga Katoliko kitang dagko, apan ang atong batasan tampalasan. Makaingon kita nga mga binunyagan kitang dagko, apan ang atong pamatasan dili haom sa pagkabinunyagan, kay dili gani kita magampo, dili gani wala gani kitay bisan kumingking nga pagbati alang sa uban, wala gani tay pagpakabana. So, tanawon nato na, no? Palahuman nato. Balikan nato, giunsa nato pag-ila ang Ginoo. Father, sa mga devotion, Father, naamang ko'y devotion Santo Niño, Father. Debutante pod ko sa Santa Cruz. Debutante pod ko sa Cristo Sacred Heart, Father. O sa Kristong Hari. Wow! Klaruhon nato na. Basin nahulog kita sa usa ka litag. Basig nahulog kita sa usa ka sayop na panglantaw, pananglitan kang Senyor Santo Niño. Sus, dito ko sa museum ni Senyor Santo Niño, nakaabot na ba mo dito? Nakaduaw na mo? Sus, ang sinina niya siguro, perting daghana. Ug ang iyang mga dulaan, gikan diri hangtod didto. O diha nimo, utog diha. Sus,
Na pa siya go-kart, na pa siya game and watch, na pa siya daghang manika. Sus, Ginoo ko, no? Daghan pa siya mga kwintas. Well, dita mo question sa motivation, pero doon na lang ko'y kanabitaw mura basin kanabitaw murag bata nga atong giulog-ulogan si Senyor Santo Niño, ginabi ga iko anip tagaan lagi ta kag go-kart, ginabi balitan lagi ta kag sinina, sige nabi tagaan lagi ta kag chocolate, ulog-ulog ba? Dili man ulog-ulog ang pagtuo, mga ginikanan ko. Dili. Ang larawan sa Senyor Santo Niño, pinalanggang katilingban sa Dios, nagpakita sa kahingpitan, sa gugma sa Dios, alang kanatong tanan. Siya nga nagbuhat alang natong tanan, hapan. Miambit siya sa atong pagkatao. Miambit siya sa proseso. Igikan sa pagkahimugso sa iyahang inahan, mahal nga Birheng Maria, og nataw. Idakoy, bot pasabot, miambit siya, miagi siya sa atong pagkatawag, dili lang sa atong pagkatawag, kundi hasta sa kasaysayan. So, larawan, imahin sa kayusahan sa Dios dinhi natong tanan. Pagtuman sa iyang sad, sa pagluwas alang kanato. So, dili ulog-ulogan. Angay natong iluhon ang gasa sa Dios dinhi natong tanan. Naamang ko'y debosyon sa Santa Cruz, naapagani sa Santo Entierro, no? Muhikap-hikap gani ko, mugitik-gitik gani ko sa iyong lapalapa. Ayan. O basin Diyos atong hunahuna, ang pag-ila nato sa Ginoo sa iyang kabalaan, kana Pader mag-antos, aron masantos, pasano na ako akong krus. Uy, oo, sakto na siya, kay kabahin mangyud na sa ato, kanang atong pagsakripisyo. Tinuod man na. Pero ayaw kanabitaw kalimti nga ang paglansang kamatayon sa tong Ginoong Jesucristo dili kutob diha, nabanhaw siya aron dagon kita niya sa hingpit nga kapasayloan sa atong mga sala, ug ang iyahang krus nagahulagway sa atong buhing pagtuo, sa atong pagpakiglambigit sa Dios ug sa atong isig kaingon. Higugma ang imong Dios sa tibok nimong kinabuhi. Ingon man usab, higugma ang imong isig kaingon sama na higugma ka sa imong kaugalingon. So dili lang di na siya mag-antos aron masantos, kundi do na siya kalantip nga nag-awhag kanato sa atong pagkamatuhon. Uy, devotionaryo man kong Sacred Heart. I myself is a missionary of the Sacred Heart. Ugugma sa Dios, mapaubsano ng Ginoo, maluluyo ng Ginoo, mapuanguro ng Ginoo. Tinuod na. Nagyud na iyang pagkamapuanguron, no? Bisan sa huling higayon, intahon, anaa. Nagani mga istorya nga hangtod karon tungod sa iyang pagkamapuanguron, tungod sa iyang pagkamahigugmaon, tungod sa iyang pagkamaluluyon. Si Jesus sa langit nagpaabot kang Judas. Nga sa akong pagpamalandong sa iya, mga kaigsunan, oo, maluluyon siya, tinuod na. Oo, mahigugmaon siya, pero himantayon siya. Himantayon na, oy. Imura intahong abusaran ang iyang gugma, imura intahong abusaran ang iyang pagkamaluluyon, may kalalagyan ka. Kaya nga no, nagbantay man po siya sa imong kinaiya, sige kag panghayo, unya inyong pamatasan intahon, di ma-spelling, wagas, jara. No? May paglalagyan ka. Himantayo ng dako, buutan ba ka? Mahibalok ba mo pitik? Mupitik ba ng imong kasing-kasing alang sa uban? Sa pagtabang alang kanila, o maija-ijahon ka. So tanawa ang atong pag-ila. Kristong Hari, Jesus, amo pa ng i-precision Father, butang ang mo nag-andas Father, naglingkod si Jesus sa iyang trono, diyaon pa iyang korona. Basin masayo ko ta. Una, ang iyang pagkahari, dili alang ni ining kalibutana, kundi sa tibuok kinaiyahan, ingon man usab, the universe, hari siya. Diin, naa siya pagtulunan sa katarong, naa siya pagtulunan sa justice and love. Naa siya ni ana, ug kita, angay unta nga mutuman ini,
Ug ang iyang pagkahari dili lang diha sa trono kundi hands-on siya. Giawhag kita sa pagkamaalagaron. Maunay atong pagkaambit diha kaniya ang pagkamaalagaron. Ang pagkahari niya nangalagad siya. Gani hasta iyang kinabuhi iyang gihatag kanatong tanan. Ang iyang pagkahari naa sa pagkamaayo ug mabuting pastol. Magbalantay, maayong magbalantay. So diha kita giawhag sa pag-ila nato sa Ginoong Dios. Diha kita giawhag. Siyang tana karon, kinsa man ako diha nimo. Nya usahay lahi ra ba ng knowing and understanding. Nahibalo kita pero wala nato hisabti. Mao na niingon ang atong Ginoong Hesukristo doon diha kang Pedro, ingon siya, pahawa Satanas. Kaya ang imong gisulti dili gikan sa Dios kundi gikan sa tao. Pahawa Satanas. Dili si Pedro ang iyang gipahawa kundi ang daotang espiritu nga naa didto karon ng daot. Panusahay no, mas ganahan kita sa mga buhat ni Satanas kumpara sa buhat sa Dios. Kay si Satanas palami-lami man siya, palamian man ka. Lami ni, bira, lami, bira, lami. Hangtod sa ikalami, di nakakabalo mo tagad sa imong pamilya. Nalamian naman ka sa imong bisyo. Palami-lamian man ka. Aron ingnon kang pogi, macho, palami-lamian pud ka. Hangtod ang imong nalamian, di nakamutagad sa imong kapikas, kay tuna ka sa malaway nga mga binuhatan. Palami-lamian man ka, pailayla ka sa katiliman, makagagahom, sikat, no? Ilhado sa ngatanan, dunay influensya, lami sa ngatanan, no? Pero di nakamupintig sa mga kinahanglanon sa ubos-ubos. Nya maurabay intaway hagit sa atong pagtuo, maurabay awhag sa atong pagtuo. Mauna. So mga kaigsunan, dinhi kita giawhag. Nya relevant kayo ni. Labi na hapit na pud ang eleksyon. Uy, kuyaw ra baron. Kay GCash na karon. Ama moingon ng kandidato, ipadala sa ako ang inyong mga GCash number kay ako rin kung padadaan. Basta ayaw taong ko ninyo kalimti. GCash, di naman makitan, di na mabantayan. So ikaw pod niining bililhong higayon sa piniliay nga pumpili kag tarong. Unya base ng imong mga baruganan, dili na haom sa imong pagtuo nga wala nimo isaalang-alang kanabitaw katungod sa tao nga mabuhi, katungod sa tao nga dunay maayong kaugmaon, ang imo lang katungod nga makadawat ka niya ng higayuna ug higala mo ni siya, bahala na. Tanawa ni ang botong ibinenta dambuhalang halimaw kung bumelta. Hala, ibaligya ang inyong mga boto pohon. Nya magbagot-but raman mo, sunod pohon. Moingon raman ang kandidato, napalit na nako inyong boto, tumanon pa nako ni, naunsa ka mo. Kana? So, dili bulag ang atong pagkamatuuhon sa pagpanalipod sa katungod sa tawag, sa kaugmaon sa tao. Sige, tagbat-bat ini. Apan, kanus aman ta mahigmata. Kanus aman nato ni paminawa. Kanus kinahanglan pa bang muhilak ang Santo Kristo, magmilagro, aron kita magtinarong? Kinahanglan pa ba ng manaog aron manghulga natong tanan? Ang imong katarong karon, ang imong pagkamatarong karon, kaugmaon sa imong mga puja, puhon, sa imong mga anak. So hinaot punta, mga kaigsuunan, dili nato hibulag ang atong pagtuo sa matag adlaw natong binuhatan, ug ang atong binuhatan unta magsilbi nga imahen sa atong matinud-anong pagtuo sa Dios. Mo na makaingon kita, akong ipakita diha nimo ang akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Sige, nindog na ta, kay magdigha mo patag paniud to.
ug sa ingon ini lig-unon nato ang atong pagsalig sa Dios kitang tanan. Nagatua ko sa Dios Amahan nga makagagahong sa tanan. Namatang sa walang sa Espiritu Santo, kaya na ako Maria Magdalena, kasakit sa subo ni Poncio Pilato, ilansan sa krus na matay at ilubong, ikunsad sa mga minatay, sa ikatulong kaadlaw na banhaw, kasakit langit na kalingkod sa tuo sa Diyos ang Amahan na makagagahong sa tanan. Ikan dito mabalik siya ang pagkupong sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa makanunayon natong pagsimba sa Dios, itunol ta ang atong mga panginahanglan. Sa matag pangamuyo atong tubag, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa nga iyang bantayan ang simbahan uban sa pagtuo ni San Pedro, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga nag-alagad kanato diha sa makatungganang publiko nga ilang tahuron ang katungod sa kinabuhi sa mga gisabak, sa mga walay kapaingnan ug sa mga tigulang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mamasakiton nga natapta ni ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa manag-alagad sa mamasakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kahilihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, ug Joel Chevalier, Pari, nga mabayaw na sila sa galungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kalag nga mihalin na, nga makita na nila ang manunubos nga nagantos alang kanila, ug alang sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, sa pasaylo og kaluoy, pinaagi sa mga pahinungdan sa among manunubos pamatia, ang mga pag-ampo sa imong simbahan, nga uban niini, ni San Pedro mipadayag sa among pagtuo diha ni Kristo, imong anak, nga buyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Lingkod kita atong awiton ang awit sa paghalad.